Sa kanta bitaw ni Barry Manilow, Papa Joe nga Somewhere Down the Road. Kay makaingon ko nga sampak yun kayo ni nga kanta para nako. Labi na sa sugod pa lang sa kanta nga nagaingon nga we have the right love at the wrong time. Ngano pa mangyud nga naay mga ing-ani nga sitwasyon. Nganong di man ta malipay sa tao nga atong gihigugma. Mga ka-dear friends, lain na sa nga istorya nga itong idalit kaninyo diri sa tuang YouTube channel, sa Dear Papa Joe's Stories. And of course, sa itong mga bisita diha, ayaw mo kalimot, subscribe na mo sa tuang YouTube channel. And please, click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga itong idalit kaninyo. Sa mga nakasubscribe na, daghang kayong salamat and spread the words para makibaw sa danguban, labi na sa itong mga kaigsunan nga nagpuyo all over the world nga makasabot og binisaya. Atong ipaybaw nila nga nata YouTube channel nga ingani. Atong suportaan. And of course, sa mga nangita sa mga daan nga mga istorya sa tuang YouTube channel, makaplagan na ninyo sa bag-o na to nga YouTube channel ang Katabi with Ate Gems. Og subscribe and click the notification button also. And don't forget also sa pag-check sa to ang video description just in case kung ginahamo mo pada sa inyo ang mga istorya and then wa mo kabaw asa ninyo ipada asa i-email. Again, ang atong email ad mao na ang papajoesuperb@gmail.com. Karong adlaw atong paminawon ang istorya ni Gina. Dear Papa Joe, mayong adlaw kanyang tanan. O sa tanan ng mga subscribers nimo sa imong YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Papa Joe, wa ko magdahom nga ako nasan nga suwat ang imuhang mabasa. Kana kung imong mabasa. Dugay na konting paminawan nimo. Papa Joe, ako di ay si Gina, 27 years old nga taga Cebu City Cute. Sugdan akong sugilanon dihang nagkabuwag ang akong mama og papa. Kay sige na sila og away. Halos kada adlaw nga magsiningkahay nga murag iring og iro. Wa kaayo pagkabana, adik kang dako, pabuhi ra ka nako. Imbis ikaw pa unta ang mangita og panginabuhi, ikaw pa man magpabadlong. Matud pa sa akong mama, Papa Joe. Ug motubag pod si Papa nga, kaswerte sad nimo nga gipunit ta ka. Wa say laki nga magtarong nimo kay bayaran kang dako. Di lang kay ako ra ang lalaki sa imong kinabuhi. Ug basin pagay na ka ng gila na tong anak karon kay di na ako. Every time nga mag-away gyud sila murag gyud ga mura na magbalik-balik nga isulti ni Papa ngadto kang mama para muhilom. Muhilak na lang ko og niya tong panahon na dali ra kay ko masakitan kay bata pa ko. Linghod pa ang akong edad. Makaingon ko nga basin og di jud ko anak sa gilan akong amahan. Labi na nga may pagka-mistisa ko nga pagkabata. Sakit kay paminawon sa kanak nga imbis pagmahal ang ipakita sa ilang anak kay puro na lang hatred. Maski among mga silingan basta mogawas na gani ko para makigduwa sa akong mga amiga kay makarungog ko og mga pangbuli sa mga silingan namo nga anak daw ko sa liking kawayan. Pero gibaliwa raton nako Papa Joe kay wa man sa ko makasabot atong panahon na unsaon nga nagunahuna ako og unsahang pagpanganak so sa kakawayan. Nagidad ako gutso anyos ato Papa Joe diha panahon ko nakasugod og eskwela sa grade 1. Kay unsaon nga wa may muhatod nako og wa sa may kwarta. Ako mga sinina kaniadto kay kasagaran biya taon sa mga silingan kay maluoy man sad sila nako. Labi na nga kung makitaan ko nila nga magtukong sa gawas kung mag-away sila si mama o papa.
Murag yun sila og mga walay grado, Papa Joe, kung mag-away ni sila. Dayon ra ba, ug kuha si mama og kutsilyo kay maghikog kuno siya. Sa diyang nag-eskwela ko sa city, diya sa City Central School, kay malakaw raman sa mua kay nama mi nagpuyo sa una sa may Arlandon. Diha mi nagabang sa una kay di sa ko makaiskapo sa mga bullies sa among eskwelahan. Pero magpakalig-on lang yun ko. Pait good, basta biktima ka sa broken family o labi na nga naamo puyo sa syudad. Si mama medyo milinaw ng iyahang utok kay si papa itong panahon na kay nadakpa na o napriso gyud. Hangtod karon, nalang yapon sa bilangguan sa salang pagpanulis. Kay nanulis man isa sa una para lang yun nga makapadayon sa ilahang bisyo, nga adik sa droga. Nanulis kini siya ug may gani kay buhi ra ang driver ug wa multimano sa dunggab sa kauban ni Papa. Si Papa mas nidako ang sentensya kay naghupot man siya og pusil niadtong panahon na diyang nasakpan. Mao nga si Mama nakadesisyon nga sa Manila na lang siya motrabaho. Wa pa kayo kasabot sa trabaho ni Mama kaniadto. Basta makitaan ko na ako siya nga magpagwapa kada gabi. Sa wa pa ni siya mularga og gibilin ko sa iyahang amiga nga silingan ra namo, Papa Joe. 9 years old ko ato, Papa Joe, pero sa lingkod nga edad naguba ang akong kinabuhi. Kung makahinumdum ko karon kay mutug yun ang akong mga luha ug makapangutan ako ug nganong nahitabo pa man ni nako. Nasayod ko nga wa ko maginusara sa parehong problema, pero di gyud malikayan nga makapangutan ako og unsay purpose sa Ginoo ug unsa gyoy rason nganong nahitabo ni. Pila pa lang kabuhan si Mama sa Manila pero murag tuig na para nako. O gusto gyud nako nga mawa sa mong lugar kundi ko gibilin sa akong mama sa iyahang amiga. Amiga lang gyapon ko gibilin ni Mama o dito naguba ang tanan kay kung mulakaw ang amiga ni Mama kay hilabtan ko sa iyahang bana. Sa lingkod ng edad, wa ko nahihimo niya tutungod sa kahadlok. Kapila na gito niya gibuhat nako. Hangtod nga naay silingan nga naluoy nako nga makitaan ko niya sa suok nga maghilak kay sigkit raman ang mga balay didto. Pagkauna na, mingon lang ko nga gimingaw lang ko ni Mama kay hadlok man ko musulti sa tinuod. Kay gibaharan ko nga patyon ug patyon sa si Mama kung muuli. Mao nga nihilom na lang ko. Pero kining silingan namo, taod-taod yun ni siya nga nagbantay lang nako. Kay nakabantay ni siya nga lahi ra gyud ang mga panghitabo. Dahil Gina, okay lang ka? Basin og na kay gusto itug anako. Ayaw kaguol. Ay kadlok kay ako man yung igago ang kapitan diri. Wa nang mercy oy. Okay ra ko, gimingaw lang ko ni Mama. Tubag ko pa, Papa Joe. Pero nilabay ang pilakaadlaw nga wa diha ang amiga ni Mama kay nangumpra. Naniid ra di ay ang among silingan kauban ng iyang bana nga may pagdudag yun nga labi na nga niuli og kalit ang bana sa amiga ni Mama. Ug tuod man sud sa balay, gibuhat na sad sa lalaki ang kababuyan niya diri kanako nga wa taong ko kasukol kay 9 anyos pa lang ko atong panahon na. Tungod sa akong paglikay kay nakamugna kini kasikas nga mo'y nakapanawag sa atensyon ngadto ni Nang Mercy. Kalit kini sila nga niabli sa pultahan sa amua, kuyog ang iyang bana og nakit-an gyud nila ang pagbuhat sa diingon sa bana sa amiga sa akong mama og wa na gani ni sapot, Papa Joe. Dali nga gibunlot sa bana ni Nang Mercy ang mga lalaki og wa gani ni kapangandam kay way sapot. Gibira kini sa gawas og porting uwawas lalaki ug mausay pag-abot sa amiga sa ako ang mama. Nahitabo ang panaglalis nila nga mo'y ako nadungog samtang gibutang ko ni Nang Mercy sa ilang sala. Ug lanog kayo ang mga tingog sa gawas. Matod pa ni Nang Mercy nga pagkademonyo ang imong bana, way buot, hasta bata, hilabtan. Pero maugi ako nadungog nga nitubag nini ang asawa o ang amiga sa akong mama nga ayaw upatakag pasangil ha. Kanang bataa, mo na nanintal kay naanag yun na silahang dugo. Kay ngano, wa mo kaila sa mama ana nga mubo man tuglupad. Mubog lupad, Papa Joe, nasayod na good siguro mo kung unsa nga klase nga pagkababae.
Basta sa kung hinumduman sa linghod na kung unahuna, mao nga na priso ang sa kung unahuna nga mubo og lupad dili maayo nga trabaho. Mo nga napriso man gyud ang lalaki ug agi og proteksyon nako, gioferan ko ni nang Mercy nga adto lang sa kupuyo daw sa Negros. Kay naay ang mama dito nga 60 anyos na sad kapin ang edad, si Lola Ines. Butan masad sama ni nang Mercy ang iyang mama ug matud pa ni nang Mercy nga ila kunong gikontak si mama pero wa gyud kuno. Way nasayod ug naunsa na siya ngadto sa Manila. Mao di ay way paki ang amiga ni mama nga gibinlan nako kay wa masaday siya ay naambag ang akong inahan sa kong pag-istar ngadto sa ila. Nabot ang gyud ko og Negros ato Papa Jog, medyo nakuhaan ang akong bad memories atong panahona. Pero may kahadlok nako sa mga idaran nga mga lalaki. Maski pagani sa igsuon ni nang Mercy kay mahadlok ko, maski kabalo ko nga buutan kini. Pero bunga kini sa trauma. Grabe lang pagsabot nako nga mura nga nagani kog ila na jung kadugo. Gipa-eskwela ko nila og high school diri sa Bais, Negros. Pero ang problema kay medyo hina ang akong utok. Nasayod ko nga di ko bugo. Di lagyo ko ka-focus kay mablangko lang ko og kalit. Mura ba og daghang mga pangutana nga gusto na ko nga matupag, Papa Joe. Nahuman gyud na akong high school og muna-muna sud sa 5 ka tuig. Mutaas pa siguro dato nga akong pag high school og wa pa ko mo summer nitong panahon na, Papa Joe. Lipay kayo si Lola Ines nga nakahuman ako. Ang problema lang kay murag di siya kapadayon nako sa college kay wa man sad kuno siya source of income. Kwarta, Papa Joe. Okay rang high school, piyong-piyungan lang kuno niya kay government makuato. 19 na akong edad og hinay-hinay nga nituhop na sa kunahuna ang mga pangutana nako sa una. Nganong ako pa man. Pero kung makakita na gani kong mga bata o bayong-bayong sa bukid nga magkaingin, maglukdo niya way mga chinilas, makaingon sa ko nga mas bulahan pa day ko. Kay gitagaan ko og mga tao nga nitabang nako, maski di nako kadugo. Usa kadlaw niya na, nagkasakay mi sa tricycle sa kanhin ako classmate pag first year high school, nga gikan og Cebu City. Pobre sa tao nang kagikan, Papa Joe, mao nga nisud lang sad isip katabang sa Cebu City. Og ningon siya nako nga ganahan ba daw ko nga musud pagkakatabang kay naa siya'y kaila nga nangita og katabang. 3,000 pesos lang ang buwan pero dako na kaniyan to, Papa Joe. Aong gingnan na ang among silingan nga magkita mi og balik sa fountain sa Bais Plaza karong alas 5. Moto nga nagdali-dali jud ko uli sa mga Papa Joe para makapananghid ko ni Lola nga motrabaho ko og Cebu City. Oy Gina, nganong manggod taon nga naghangos ka man, babasa pa kay ka sa singot. Matud pa ni Lola nako. Kuan nagdagan magukod diri la padung tubag ko pa. Ngano man sad na naggukod nimo? Matud pa ni Lola. Wala la oy, nagdali ko kay need ko mo balik dayon sa plaza. Human sa imong tubag. Unsa man na? Matud pa ni Lola. Og ako siyang giingnan nga, la, mananghit ako nimo nga musud ko pagkakatabang sa syudad, sa Sugbo. Sa sinugdanan, di ganahan si Lola pero mag-unsa man sa ko sa amua nga wa man sa ko'y buhaton. Wa man sa ko'y masudlan nga trabaho dito, maski pang balay. Og nisugot gyud si Lola finally. Mao nga, dali ko nidagan pagbalik sa plaza nga wa na gani ko mag-tricycle kay wa na sa ko'y pamliti ato, Papa Joe. Moto nga nag-abot gyud mi sa akong classmate didto og nasabutan namo ang tanan hangtod sa kong pag-adto sa Cebu City. Yung gitawagan ang silingan nila nga katabang kay may cellphone naman siya niadto og giingnan nga nakakaplag na siya og katabang nga kasaligan. Buutan og gwapa pa gyud. Mao to Papa Joe nga naghuwat mi og pila ka adlaw para moabot ang kwarta para ilukat og ticket sa barko og pliti sa bus. Samtang naglawig ang barko padung sa isla sa Cebu kay wala ko mapugni nga nito ang akong mga luha.
Gimingaw ko sa akong lola Ines nga murag yun og mama nako mudala og pagpangga nako. At the same time, excited kay ko kay once again makakita na sa ko sa yuta nga akong natawhan. Unsa kay kapalaran nako sa syudad no? Usa sa mga pangutana nga nagsigig balik-balik sa akong unahuna, Papa Joe. Wa ako masayod, wa ako kaila sa akong mga paryente o di sa ko ganahan nga balikan ang lugar kundiin nakamugna kinig kangit-ngit sa akong kinabuhi 20 years ago. Og kabalo nako, mangutana. Pwede ko makaadto dito kay madumduman unta nako kundiin ko na tao, Papa Joe. Pero wa. Pila pa ka oras ang among gibiyahe og pirmi ko nagpasalamat sa akong classmate nga si Tessie, Papa Joe, nga gitabangan ko niya nga makatrabaho. Pagduol na gyud sa terminal, hisiga ko mata sa kausaban sa Cebu. Base lang sa kung hinumduman, dihang bata pa ko nga gidala sa Negros, dili sa Cebu City akong destinasyon, Papa Joe. Nanakay pa mi og jeep para Mandawi. Kituwa dito ang among amo og dito puyo ang silingan ni Tessie. Una mi niadto sa trabahoan ni Tessie og gipaila-ila kasag ko sa iyang amo nga maayos ang tao. Guwapa malagi kag kuyog, Tess. Sure ka nga musud nagkatabang? Joke-joke pa sa iyang amo, Papa Joe. Pareho rami guwapa niya, ma'am. Uy, ha, joke pa nga tubag ni Tessie. Gibilin dayon niya yung mga bag o nga gipandala o gihatod ko niya sa atbang sa ilahang balay sa iyang amo. Ni doorbell dayon og giablihan sa idaran nga katabang nga sinang Lucia. Gipaila-ila ko ni Tessie og iya kong gidala dayon ni Tessie og ni nang Lucia sa sala kundi naglingkod ang usa ka babae nga naka-wheelchair. Ma'am, excuse me. Ni ana di ay sila si Tessie, ma'am, dala ang musud og katabang. Matud pa ni nang Lucia. Nilingi kini namo og pagkagwapa sa babae, Papa Joe. Pero namiyahok na lang ang naong tungod kay klaro kaayo nga naay sakit. Oy day, welcome. Gina imong name, no? Matud pa sa babae, Papa Joe, nitubag po ko og, yes ma'am, at your service. English po ko maski da ginuton. Pa-impress ba, Papa Joe? Ako di ay si Mildred. Og ang imong buhaton, mao gyud ang pag-alalay nako. Labi na og na ako'y gusto ipakuha o asa ko magpahatod diri sa balay. O kung bakante-bakante ka, pwede gyud ka mo tabang-tabang ni Lucia. Ako ra og akong bana ang naa diri, pero napa siya sa trabahoan. Mao nga, di gyud ka makapoy diri. Matud pa ni Ma'am Mildred nako, Papa Joe. Moto nga, sugod dayon ko. Sulob na ko sa mong uniform kay kinsa ang pamilya, Papa Joe, kay dato gyud. Wa mo kay problema sa sugo-sugo, Papa Joe, kay anad na ko ani sa probinsya. Mga alas 7 sa gabi, dihang ni busina ang sakinan sa gawas og dali ko nga giingnan ni Ma'am Mildred nga ablihan ko ng gate kay nagluto pa siya. O nagluto pa si nang Lucia. Moto nga paspas ko nga nidagan sa gate, Papa Joe, giablihan nako og nisud dayon ang nindot kayo nga sakinan. Pagkanaog sa nagdrive nini kay nitutok pa nako nga murag ni kunot ang iyang agtang. Unya ni diri suksud sa balay og ni hawk nganto kang Ma'am Mildred. Han, si Gina bagong kauban nato sa panimalay. Og nitubag po si sir nga, welcome Gina. Pagkaagid ni sa atin nimo ha. Matud pa ni Sir, Papa Joe. Pagkabutan nila kay ate gi-address ni Ma'am para sa akong kauban sa balay or para sa usa ka kauban sa balay. Lahi ang mga inadresan sa mga amo sa ilang katabang. Ang panganay sa akong amo, Papa Joe, kay si Mateo, si Sir Mateo. Sayo sa buntag, mutabang nako ni nang Lucia ug kung magkabantay nako nga mamata na si Sir kay timplahan dayon nako og kape. Ug kuhaon din ako si Ma'am sa room para magdungan sila og painit. Pero kang Ma'am, gatas ra iyang imnon. Mao ni routine nako kada adlaw. Gawas na lang og moadto mi og doktor para magpa-check up ngadto ni Ma'am. Si Ma'am di Papa Joe kay naay stage 3 nga cervical cancer. Tuig na ko kapin nga duol na gyud sa duha dihang pirmi na miyem namo dadon si Ma'am sa ospital. Kay pirmi na ni siya magmu sa sakit sa iyang lawas. Wa ko masayod sa mga terminology nga gigamit sa mga doktor.
Kadalakaw na mo ni ma'am kay di ko niya pa uniformon. Kay lainan siya nga tan-awon mi sa mga tao nga di uniform ang magduot niya. Mao nga ang mga biya niya nga mga sinina mao'y akong sulubon. Kay di sa ginahan nga ang mga sinina nako sa probinsya mo'y akong sulubon kay katawanan kuno kay ko tan-awon. Mao nga sa hospital kay mahaan kong manghod ni ma'am. Di ko pabayag ko sa ilaha Papa Joe kay wa may init. Aircon sad ang ubang part sa ilang balay. Need man sadyad nga mabugnawan sad si ma'am. Mao nga centralize ang ilahang balay. Daghang biya nagka-crash na ako Papa Joe sa village nila ni ma'am. Ang mga guard sad magpanaganasad kung maid ba ko or igsuon sa tagiyan ni ma'am o tagiya sa balay. Mahaan ko nga insik kay sa trabaho sa kong mama sa una, di malikayan nga sakto gyud to si Papa nga basin og di ko anak niya kay mistisa insik man jud ko. Nasa mga insik nga mga silingan na mo nga makigilailan na ako Papa Joe pero inigingon nako nga katabang ra ko murag di sila katuo. Unya kung mapamatud-an nila nga maid gyud ko kay di na sila mamalik nako. Klaro kayo nga di seryoso. Ibog-ibog lang pero maski ingon ato kong life, never pag ko nakauyab sa tinuod lang Papa Joe kay mahadlok ko og lalaki. Labi na nga hambigroan ko og dating mahadlok ko. Mura sila katong lalaki nga namastamas ka nako Papa Joe. Ambot lang. Papa Joe niabot yun ang time nga gikadlukan sa kong amo nga lalaki. Kausa kaadlaw niya na among gidali og dala si ma'am sa ospital kay kalit lang kini siya nga nawad-an sa panimuot. Pag-abot sa ospital, diretso na ni sa emergency og bali ako nasa gawas lang. Gibilin sa pribado nga ospital. Si Sir lang ang iuban niya dito sa ICU. Pipila ka oras ni gawas og gipapuli ko niya og bantay sa ICU. Matod pa ni Sir nga ni metastasize na daw ang cancer ni ma'am o ni katag na daw. Wa ko makasabot ana, pero paminaw nako grabe gyud. Gitubo na si ma'am og dinagani mulihok. Samtang maglantaw ko niya sa gawas kay tawgon raman ko sa nurse, way puas ang pagtuo sa akong mga luha. Kaya di ko makadawat sa iyang sitwasyon nga kabuutan na niya o nganong siya pa man ang naing ana nga sa kadaghang badlungon ning kalibutan na nganong siya pa man. Pero di man gud nato kontrolado ang kinabuhi. After pila ka adlaw nga stay ni ma'am sa hospital kay ni give up na gyud ang iyang niwang na kaayo nga lawas. Gipa-decide si Sir kung ipatangtang ba ang life support kay clinically dead na daw si ma'am. Nitong panahon na wag ko nasabtan. Basta ako nakita, wa na gyud kinabuhi si ma'am. Maski makita nimo nga naginhawa pa siya, ang life support na lang dito ang nagdala sa iyang ginawa. Gideclare gyud si ma'am nga dead na gyud Papa Joe. Gipa-cremate lang siya ni Sir kay may tugon ni ma'am niya tumbuhi pa. Kami na lang tulo ni Nang Lucia, si Sir ug ako ang naa sa balay. Literal nga namatyan ang sitwasyon kay mingaw kayo. Mao'y gani kay si Sir Mateo kay di sama sa madungog nato nga maghubog-hubog samtang nagbangutan. Kalmado lang siya. Maski kalit lang nga mutulala. Di siya ginahan mo kaon, maski lutuan pa siya ni Nang Lucia og lamian nga mga pagkaon. Pila ka adlaw nga nag-leave si Sir og sa mga adlaw nga nara siya sa balay kay nakuhaan gyud ang iyang timbang. Papa Joe gustuhon ko man pero wa ko'y nakita nga pamaagi nga malingaw na mo si Sir. Amo lang sad nga girespeto ang iyang pagbangutan. Usa ka gabi ana nakamata ko sa akong damgo. Kay nagdamgo ko ni ma'am nga murag buhi kaayo siya sa akong damgo Papa Joe. Ug matod pa ni ma'am sa akong damgo nga, Gina, ayaw biya pasagdi si Sir nimo ha. Ayaw siya biyae. Papa Joe, pwede kuyawan ako ato kay inikahayag na unta ato kay manangid na unta ako ni Sir Mateo nga muundang nako sa akong trabaho ug muli na lang ko sa mua. Mura man og nakabalo si ma'am Nibangon ko Papa Joe para moinom og tubig kay gipaningot ko. Susas ng kuratan ako Papa Joe kay ngit-ngit man mao gyud ni sugat nako ang tao nga nasa kong atubangan. Sus. Si Sir man di ay Papa Joe.
Nagkatawa nig maayo og nangayk pasaylo si sir nako og ningon nga, sorry Gina, ha? Wa jud ako tuyo ah. Abi magud nako og nangatog na mo nga nagtambay lang sa kodres kusina. Pasinsay gyud kayo. Dungan siyang pagpasiga sa suga. Nagtinutok ming duha og kadyot. By the way Gina, kuyugin niya ko inig kahayag ha. Mangumpra ta kay wanay soda tong ref oh. Og dali pug ko nga nakatando ngadto ni sir. So kada to Papa Joe permi mi magkuyog ni sir kada weekend. Mangumpra sa carbon o baka sa mga mall, mag-groceries. One time dito miso sa ka-mall dihang nihagat si sir nako nga mangaon sa daw mi una mi muuli. Syempre, kinsam sa ko nga mobalibad, nga katabang rabay ako. Nanulod miso sa kamahalon nga restaurant. Table for two, sir? Matod pa sa waiter. Yes, please. Tubag pa ni sir. Samtang nangaon mi kay kasigirag smile si sir nako. Kay magkatawa man siya nako kay di man ko makamao og fine dining. Morsat siya og nakabantay nga ningislo kayo akong naw nga nagtanaw sa karne nga murag hilaw-hilaw pa, Papa Joe. Kanabitaw ang gitawag og steak. Anyways, mo sa naanda na mo ni sir. Ang mga na sa gawas, human sa pangumpra. Sungugo nagugkunin lang Lucia nga bagay na daw mi. Usa ka adlaw niya na dito sa merkado dunay usa ka Amerikano nga nangutana kang Sir Mateo kung asa dapit ang Magellan's Cross og entertainment sa ni Sir ug maayo. Nagpasalamat ang mga foreigner dayon ni tanaw siya nako og nagpasalamat pud. Ang nakalahi lang kay ningon siya namo nga thank you so much sir and thank you ma'am and sir you have a very beautiful and lovely wife. Nangatawa lang mi ni Sir kayo ato. Kay kabaw man siya nga katabang rako. Pero na is something nga murag ni spark sa tinanawa ni Sir din ako Papa Joe nga murag ko og matunaw. Nilungtad gyud og tuig nga ing anion ang among buhaton hangtod nga naka-recover na gyud si Sir sa pagkawala ni Ma'am. Usa ka adlaw niya na dihang nagtrabaho pa si Sir, kami lang ni Nang Lucia ang naa sa balay na siya gisulti nako. Day, kabalo ba ka nga si Sir? Kay nakagusto na nimo. Pero di siya kasulti kay mauwaw na siya. Iya pagani kong gipangutana og okay ba daw nako. Basin lain tan-awon og akong giingnan nga okay ra sir ay. Bagay biya mo. Mao ba nang? Di sa mi bagay nang uy kay kinsa ragug ko, katabang rabaya ko. Matod ko pa Papa Joe. Ay da, way pili ang gugma uy. Sumpay pa ni Nang Lucia Papa Joe. Pagkagabi niya na Papa Joe kay wagi ko ma-expect sa gibuhat ni Sir nako. Kay pagkahuman og abli ni Nang Lucia sa gate, nidiretso kini sa sala o gipangita ko. Sus, gitunulan bitaw ko og bouquet of roses Papa Joe. Pagkauwawan ako Papa Joe. So way lipod-lipod, nihawak bitaw na siya nako Papa Joe sa akong agtang. Samot nga wa ko kalihok. Kilig to the max gyud kay ko Papa Joe. Kisa ko'y di makilig nga dugay na biyasag ko nga na-crush ni Sir. Crush lang good pero sa iyahang gibuhat feeling Disney princess ko ato nga show Papa Joe. Mabitaw nga makanahon na ako sa kanta ni Barry Manilow nga Somewhere Down the Road, We Have the Right Love at the Wrong Time. Kaya feeling na ako rin nagbuhat-buhat og love nga to kang Sir pagsugod pa nako og sud sa ilang panimalay. Pero wa ko magdahom nga ing-ani ang ending. To cut the story short, Papa Joe, nagkakamigyod ni Sir Mateo o Mateo. And as of now, duha na kabuok ang among anak. Wow, sana all. Matod pa ni Mateo kanako nga siya sa daw, gipadamgo ni Mom days after sa iyang cremation nga panggaon kuno mi ni Mateo. O panggaon kuno ni Mateo kining bayhana. At first, galibog kuno si Sir Mateo kay way makita nga naong sa mga babae kay silhouette man daw. Pero karon, na-realize na kao daw niya nga ako to ang maong babae. Right now, Papa Joe, we are happily married. O ginaot pa nga padayon nga hapsay nga mong pagpuyo sa dugay pa nga panahon. Daghang kay salamat Papa Joe sa paghatag nimo kinabuhi sa kong suwat tampo o ginaot pa nga doon na mo yung mga pagtulunan o nalingaw mo o nakilig sa akong istorya. Kini mong ubos nga magtatampo, Gina.